Dili lalim magmatuto og anak nga 5. Pero kung siya kung dihimo aron og mga anak, dili may mo padungod sa katilingban, kaming misis, midol mi sa Ginoo uban sa mayong binuhatan. Mag-ubad ka ng mayong binuhatan, di ba? Sige tag totoo sa Ginoo, bakit kita binuhatan? Mula duwatan nagtuo sa Ginoo. Muna ngayon si Jesus Christ sa iyang mga apostoles, sa iyang mga tinunan. Kanang mga Hudiyo, kanang mga Parisyo, paminawa nila ang ilang giwali, apan ayog suna ang ilang binuhatan. Ay, kay buwali. Pero ang binuhatan, labaw pa sa wala nagwali. Ha? Amen? So muna igsoon, para malipay ta na magdako ang atong anak nga mahimong buotan nga anak diya sa Ginoo, kinahanglan kitang ginikanan una magbinuotan at tubangan sa Diyos. Amen? Ingay mong tapat. Kung naapay anak, imatuto diya sa Ginoo. Pik-pik! Sige, pik-pikan niyo ang tapat! Hallelujah! Pakitapat Pastor Luino. Si Pastor Bonnie na pik-pikan. Oh, sister, pik-pik ka, Sulma. Mana? Ikaw may pik-pik siya, may pik-pik ka po, Sulma. Anak. Sir, kami kay puro man lalaki eh. Mga anak yung mga asawa. Kalau mga anak pa na, kay Juan, wala pa ng pinsas. Anak pa na, sa dagway lang na. Dagway lang na. Hallelujah. Praise the Lord. Labi kayo, lindon kayo suot ang panimalay ni malinaw. Ayaw mo tuo nga makalinaw sa malay kwarta. Ayaw din mo tuo suot. Ang makapalinaw sa panimalay kung naay Ginoo magkuyog sa mga. Praise the Lord. Kay dagan ko gamigo nga dagang kwarta, basta man ko punta. Nagkaingon ko nga ang kwarta gay dili mo'y hinungdan nga malipayon ng usa ka panimalay. Bisag walay kwarta, basta ang Dios magpuyog sa atong panimalay, malipayon ang panimalay. Hinagsunod sa mga panimalay, matingagan nga si katawa. Walay paniud to. Malipayon. Tapas mo din, tapas mo. Motoo mo ang istorya, tinuod nga na. Kailang mayon nga, love, kita yo'y magminyon duha, balag saging, basta labing. Mayon ang uban, buk-buk, tinuod na. Ha? Nagsaging basta labing. Kaming misis sa una. Glory to God. Miyagi mi nga murag, lisod ka kahintang. Pero malinaw mi sa mong pabuyo. Inagkita na ko sa kong asawa, inagbata sa akong batay, nagbuka. Mukha na rin ko, I love you. Pagbuka pa na. Taga-sugat na mo, I love you. Hangtod ka ron. Mayroon ka, pila ka, I love you, kung malitok, matagalaw, inagkakita na ko siya nagway, pas na naguna. Apan, ang ubang asawa, magsumbong sa tuwa, may pagka, kasi ka, I love you sa imong asawa. Ako, isa ka tuway lang, I love you. Pagtanaw sa kumbana, akong asawa, wala nagparil, hindi nang ganito. Paligid. Ayaw na nagparil. Hallelujah. Ang lawas, puro nagkaso dito. Oh, pero sa una, ang lawas sa asawa, muro pa tukang kula bali. Bisag natulog pa po ka mo dyan. I love you. Natulog pa mo. Hindi sa, ayun, natulog pa ko. I love you mo. Pero karong mura nagbaril, talit na mo. Amen? Praise the Lord. Wala sa kwarta ang kalipay sa pamilya. Ang kalipay sa pamilya kung naay Diyos magpuyog sa matapusan. Amen. Amen? Amen. Kung ang atong anak na puyan sa Diyos, bisan pag nagdulag email, pag-ingon mo na,
Panghugas sa ilabay ng cellphone. Yes, ma. Ilabay ng cellphone. Hugas na yun. Kung ang imong anak nasudlan sa Holy Spirit, pero ang imong anak mo nasudlan Holy Spirit, na pagpalit og bulan. Bulan na po, matay ang tinahin na to, anak. Pero kang anak, nga nasudlan Holy Spirit, bisag kung siya ipapalit sa mama, bisag pag ginamos, yes, ma. Nagkaon nga malipayon, ginamos lagi, init ang kanon, bangagan ang kanon, ipasok ang ginamos, takupan na yun. Pagkaman pag-able, amura na ginunod. Hukot kayo, hukot. Hukot kayo lununan. Darap na yung mura ginunod na. Bahog kayo muna. Murag pater, murag pater. Murag pater. Murag pater. Lamig kayang kaon, basta magpuyo ang Diyos sa atong panimalay. Amen? Pakpak! Tulog! Kalaigo ng Diyos, walay katapusan. At tutas paghandong sa kamatayon ni Jesus Christ na banaw, karang gihimo sa atong upang kaigsunan, paghandong na sa kamatayon sa Diyos. Unsay sayop diha, kaya nagsumsuong palansang ni Jesus Christ. Pagkuha sa lansang, nag-inom dayon. Kaya pasal kung sakita sa lansang. Gibubuhan na duwa yung magtitanos, iinom din sila. Para mawala si Tanos. Moto'y sayo, pero ang paghandong sa kamatayon ni Jesus Christ, dili sayo. Wala na ba na pagkauma, pastor? Napay nakita na to sa video nga nagpasaan sa cross, gipatit-patiran, kamang-kamang ko ng tao po nga nagpahisos-hisos. Moto'y sayo. Ang diling sayo sa paghandong sa kamatayon ni Jesus Christ, kanang atong himuon karon. Amen? Atong ihatag ngadto ni Pastor John Magasaki. Pastor? May pangingin nga Pastor Bible? Tuwan ni Madam. Hallelujah. Wala Bible diha. Wala kay Bible? Di ako'y Bible. Sa cellphone. Di ako'y Bible. Jota. Sa cellphone. Diha. Kaya, Kana may Bible. ang Bible, gihimong gamay gisunod sa cellphone sa Dios aron easy pagdala. Kuya mo ginyawa, gisunod lang po yung daghan kinyahan. Mami ito, hinundan nga mga tao karon dili mo basa ang Biblia, nagsigig tanaw sa tulfo. Hallelujah. Ay bilin nga akong Bible sa balay sa anak.